Hindi may maraming mas. Oh, palitan ninyo. Gusto kong isa. Ako rin bahala. Ay, kuya. Ano ito? Kuya, dito oh. May Santa Claus. Grins! Tara, tara. Kuya, cute kay kuya oh. Hello, lingaw oy! Wow, kaindot. Wala lingawas ako mga anak oy! Ara? Ara? Uy, Ara! Nanong ka diya? Nahila ka ka. Ingon daw si mga kuya kay di ko uban sa mall. Ay, mauri din mo problema. Ara, ayaw ka bala ka. Ingnon ako si mama nga paubanon ka sa mall. Nya, agtulak ko si mama ha. Basta si kuya, lakas ka mama. Salamat kuya. Kuya, salamat ha. Pinangka ko ni mga... Kani jud si mama oh. Sungugan jud kayo. Noon sa ang bugarins? Kuya, si Ara. Gisungog ni mama nga. Di daw pa buwan ng mall. Ayaw, buti si mama. Nawa po kay klaro, manggulanga ka. Ay ma, ano di man mo paano si Ara og mall? Ah, badlungon kayo na dito ah. Sige na nagdagandagan dito ah. Ma, dili na mo pauban si Ara. Dili bugo mo uban. Ah, sige, paubanan na lang to si Ara. Kay basig maunsa pa to diri ah. Kana akong gusto ma. Kay kita tanan ba, malipayon ta. Ah, basta di dyan mo magkiyat dito ah ha. Okay ma. Ma, si Bibi ba, gwapa kayo. Ah, sige na. Tuwa na imong mangod kay manglakaw na ta. Okay ma, agtong sa ako. Kini jud si Ara ba? Hawd kay magpaluluoy gyud. Salamat ka Ara, kay pinangga ka sa imong kuya. Kuya, yun ni mama, manglakaw na ito. Sindog na diyo. Ay, pagbuot. Grabe ni si kuya, dawat limpyo ra. Kuya, paubanon ko ni mama. Okay, Ara, paubanon daw ka. Yay, paubanon ko ni kuya. Tara na kuya, si take prepare naman ka din ha. Tara na. Salamat, ma. Sige, basta di mo magkiyat dito ha. Sige, ma. Tara na. Dali. Ubas na dili. Isa ko mo uban be. Kay way mong bantay diri na isakyanan niya napay balay. Kamu lang sa pag-enjoy mo dito. Pa, tara ka. Sabay ta ba? Ito be, tara be. Di lagi ko. Kamukha ninyo eh. Daghan mo kwarta diha. Basig, wa mo pang pamiliti naguli ha. Gamay ra dun ni ba? Basig na kay dugang grabe. Sige. Tanawon sa nako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Navy Mill, okay na ka ne? Navy Mill 300. Oh, sabay na lang ni. Basig ma-short mo dito. Kuha rin so. Prince, kuha na. Kaya mausap pa nang nauna sa papa ron. Sige, ma. Go. Ma, binta ha. Asig sabad eh, kuya. Ma, okay kayo. Pampi pa, be. Pagkamping mo dito ha. Salamat, ali pa, ha. Sige na, lakan mo. Be, salamat aling kwarta niya. Unya, be. Magto na, bibi ha. Salamat pa. Bye-bye. Sige, amping. Ma, hindi may maraming mas. Oh, palitan ninyo. Gusto kong isa. Ako rin bahala. Ay, kuya. Ano ko? Ya, dito oh, may Santa Claus. Sige, Renz. Tara. Kuya, cute kay kuya oh.
Hello, lingaw oy. Wow, kahindot. Nalingawas ako mga anak, oy. Nabiya sa popcorn, oy. Saya nga, oy. Wamo ko kwarta. Mag-sorry lang ko. Hala, wow. Nay Santa mo. Adto ko, bi. Hala, sorry sa ko, ha. Parents. Percy! Prince! Karon ka! Prince, asa ka? Basta, tara na! Prince, sorry ko ba? Alangan, namiss ko ka. Prince, pakunsa ta dinhi. Perse, uyab ta punta. Alangan, pirmi na. Sure ka? Di ka mo to, oh. Yan ka. Yes, salamat, Perse.